Friends, good morning or good afternoon. Aniyan na sa kita sa atong pagtuon sa pulong sa Dios through YouTube and Facebook. The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Before we start our Bible study, let us be cleansed of our sins by utilizing God's grace provision of the principle of 1 John 1:9, which says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. In fact, apart from it, we will never be able to be filled with the Holy Spirit. Hence, we will never be able to understand the Word of God. Kay ang Espiritu Santo raman ang magahatag kanato sa maong gahom, empower us ngano tungod kay siya man ang tigsulat sa pulong sa Dios, our only teacher, mentor. Now, 1 John 1:9, as we have said, technically called the rebound technique, confession of sin, o ato kining gamiton aron kita linisan malimpyuhan sa atong mga sa o ana ato nang gituki isgutan ang mga listahan sa mga personal sins that people commit, like mental attitude sin, sala sa huna-huna, o ato nang isgutan haing mga ehemplo niini sama sa pride, hatred, implacability, bitterness, jealousy, envy, vindictiveness, guilty feelings, anxiety, self-pity, worry, ang pagkawala ka sala sa huna-huna. Ang sunod nga matang sa sala sa dila, we have bullying, maligning, criticizing, lying, gossiping, judging. O ang ikatulo nga ang overt sins ang makita ang mga sa murder, adultery, drunkenness, and stealing. Mao kini ang mga lista diha sa pulong sa Dios nga atong hinganlan, ato kining ikumpisal ngadto atubangan sa Dios aron kita malimpyuhan ang atong kalag o kita maandam na sa pagtuon sa pulong sa Dios. Busa sa hilom magampo kita. Let us pray. We consider it a privilege, Heavenly Father, to have the freedom and the opportunity of fellowshipping in your word. We are grateful that through your grace, you brought us this time in this Bible study to take in your precious word, which is the only shield we can equip and arm ourselves to confront any false teaching that religion tries to spread in this devil's world. We pray that you give us the concentration through the filling of the Holy Spirit. We pray that you challenge and motivate us to the things we are going to teach or to learn this very time, and make these things, O Lord, a blessing to us. This we ask in the name of the Lord Jesus Christ. Amen. We are here once again. Askil ang atong lawas, so I hope na nakita sa kabaskog o kapiskay sa atong lawas, natas kasanag sa atong pangisip, ipabuhi pa kita hangtod ning higayuna tungod kay ang Dios may plano sa atong kinabuhi. Tungod sa iyang kaluoy, sa iyang gugma, iyang kortesiya o grasya. We do not deserve it, we do not earn it, nor work for it.
grasya man. Ug ato namang gi pasabot kanimo nga kining atong pagtuon sa pulong sa Dios dili kini sharing type kundi study through the teaching ministry of God, the Holy Spirit. O ang Yahweh to learning the Word of God is objectivity. Tutuki ang mensahe, dili ang mensahero. This is the only way you can understand also. O ang atong pagpaubos ngadto sa autoridad sa Dios. Not everybody has the gift to teach, kay kini gasa sa Espiritu Santo sa higayon nga kita naluwas. O kini atong pagtuon usa kini kapag simba. Why? Because anytime or every time we study God's Word, we are giving worth, importansya, gibugaton sa pulong sa Dios. We give God and His Word worth to our life. That's why the word worship is taken from two English words, worth and ship. Worth and then ship, the suffix. So nahimo ka ng worship, and we are worshiping God. And what really does worship mean? It is exaltation of the person and character of the Lord Jesus Christ. And we have also mentioned in the last the session that we had nga ang pulong sa Diyos is no respecter of person, no respecter of age, profession, or status. It makes us realize and recognize sa atong mga kasaypanan, atong mga personal nga mga kaluyahon, our unrighteousness, our sins before God. Ang pulong sa Diyos teaches us what to do to conquer these faults, these weaknesses and unrighteousness. And kining iyang pulong dili mo balik ngadto kaniya, it does not go back to him void. So sa panahon nga magatuon kita sa pulong sa Dios, ayaw sabta nga ikaw ang giigo. It is the Word of God nga maoy moigo kanatong tanan. Sa wa pa kini itudlo nga pulong sa Dios, ang nagatudlo na igo na sa makadaghan. So kini grasya gihapon kay gitudloan kita sa Dios unsaon sa pagpaubos o we learn all the virtues, the Christian virtues and values as we go on in our spiritual momentum. Now, atong gisgutan also last time as a review nga ang Dios ana ay tuto kabahin sa iyang plano. I mean, tuto kabahin sa iyang fantastic plan for all believers. Ang iyang plano na bahin kinis tuto, una, salvation, ang imong pagkaluwas. Acts 16:31, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Kung niya humani mo dawati sa Kristo, kung imo siyang dawaton pinagi sa imong kabubuton, then you are imputed God's eternal life o ikaw kalifikado na nga mga uban sa Diyos hangtod sa hangtod dito sa langit with the fullness of happiness. Psalm 16:11. So mao kanang unang bahin, kaluwasan. Nya ang ikaduha mao ang imo nang pagkamagtotoo Kristohanon dinhi sa panahon. Believer in time. O ang emphasiya kini, by the way, ang laing nga ni phase 2 sa plano sa Diyos mao ang Operation Grace. Grasya ang tanan that covers your life from the time you got saved until the time God promotes you to phase 3. Now, ang phase 3, ang physical nga kamatayon, mao kana ang promotion for every believer. Kay mao magkini the way to eternal life. I mean, magkakinabuhi na kita sa eternidad uban sa Dios. O kini ang ikato nga bahin. So, akong balikon, phase 1, salvation. Phase 2, believer in time. Phase 3, believer in eternity. So, karon akong balikon nga ang atong emphasiya, ang atong paghatag gibugaton mao kining ikaduha nga bahin. Phase 2 sa plano sa Dios nga mao ang believer
in time. And this is the time God paandamon kita para sa eternidad. This is the time to prepare for eternity. So again, this is our main focus in our ministry, pagpadayon sa pagtuman sa mando sa Diyos, the Great Commission. There would be rapid spread of the gospel. Ug ato namang gituki ang bahin sa 7 declared wills of God for man. Okay. Sa pagpadayon sa atong paghisgot niining mga butanga, karong panahon na, looking at the current global situation, we are seeing today naka-amgo kita, naka-saksi kita through the social media, modern media, television, internet, and the whole social media with our own eyes. Ato kining naalingatan, ato kining nabantayan nga naa na mga unusual happenings that are occurring all over the world. And we cannot escape from this. Now, the unrest, the horrific incidents, ang mga disasters like plane crashes, earthquakes, catastrophes, they're taking place in many parts of the globe. In short, so much is happening in the world and so quickly. Everybody is asking, where are today's dramatic and dangerous trends taking us? So, that's the reason why people are getting very much concerned, apprehensive, anxious, na pagkakulba with the direction the world is heading. Apan kitang mga Kristohanon are consoled by the Bible truth that says nga si Ginoong Jesucristo mo'y nagadumala sa kasaysayan. He controls history. But believers are admonished to redeem the time because the days are evil. Mao kanang sahisay diha sa Efeso 5:16, Ephesians 5:16. Now, daghan nga mga panghitabo atong makita karon sa tibuok kalibutan. Apan lagi ang pulong sa Dios nagasulti kanato sa dili paghandlok ning tanan kay kining atong kalibutan, ang kasaysayan sa tao kuptan kini ni Ginoong Jesucristo. Christ controls history. Suwa kay angay kabalakan, gamita na karon ang mga kamaturan nga imong nakatunan ug nasilsil diha sa imong kalang. Kay ang pulong sa Dios mando kanatong mga magtutuo. Be ye not only hearers of the word, but be ye doers. Karon na ang panahon sa pagbarog sa mga kamatuoran nga ato nang ginatunan sukad pas mga katuigan nga nangagi hangtod karon. Mao bitaw nga grasya kining atong paghimo nining pagtuon sa pulong sa Dios. Kay mientras nga niya pakita, mao kini ang panahon sa pag-andam sa atong kaugalingon. We are preparing ourselves for eternity. This is the only way that we can prepare. Studying God's Word, believing God's Word, applying God's Word. So, we have to study God's Word. We have to learn God's Word. And then, ato kining silsil sa atong alimpatakan o sa atong galamhan, sa atong kalag, aron kini mao'y makapatubo kanato. Spirituhanon nga pagtubo, spiritual growth. O sayod na kita nga there are 3 stages of spiritual growth. Primero, sa una pa nimong higayon pagdawat kang Kristo ng imong manlungas, you were considered a baby believer.
batang masuso. Unsa may angay sa usa ka batang masuso aron siya motubo. Paimnon sa gatas. Ang atong tun-an mao ang mga basic doctrine sa pulong sa Dios, mao kana ang kaamgid sa gatas. Padayon sa pagtuon hangtod makakabot ka na sa ikaduha nga hugna o bahin sa spiritual growth nga mao ang adolescence stage. Adolescent stage o ayaw paghunong diha. Ang mando sa Dios nga magatubo ka, 2 Peter 3:18, grow in grace and in the knowledge of the Lord Jesus Christ. Patubo, pakan na ang imong kalag, pinagi sa pulong sa Dios nga maingon ta dili na gatas kundi mga intermediate doctrines na. Mga gahi-gahi na, anam-anam na kagahi. Kay ikaw makausap ka naman, ingon pagtandi kini, kanimo ingon nga adolescent believer, panuha ayaw hunong diha, padayon sa pagkaon sa imong kalag, adlaw-adlaw hangtod makabot na nimo ang gingon natong stage of maturity, spiritual maturity, ang imong pagkahamtong espirituhanon nga diin mo kanang stage of capacity for life, na kanay katakos sa pagkinabuhi, be it in prosperity or adversity, you are able to handle all these things. Mao na nga stage 3 nga ang spiritual maturity. Hamtong ka na o ikaw andam na ang Diyos sa pagbubo kanimo. Kaya hinaan naman kay katakos, capacity. Mububo na ang Diyos sa mga panalangin diha kanimo. Kay kalifikado ka na, may katakos ka na. Okay? Sa laing bahin, ang mga katawan make decisions based on what they value. Dili ba? If they value the Word of God and base their decisions on it, very sure they make the right and correct decision. But sad to note, subo nga palandungon nga kadaghanan sa mga katawan, ibasi nila ang paghimog desisyon on the wrong things in life. And thus, they surely make bad and wrong decisions which make them miserable. You see? Man is a product of his decision. Mo ka ng prinsipyo. Mo may iyang basihan ang mga sayop nga mga butang sa kinabuhi. Now, those bad and wrong decisions they make do not provide the capacity for life. Dili yun. In fact, ang usa ka magtutuo nga usa ka karnal. Usa but pasabot sa karnal. Kanang pulong nga karnal gikan kana sa pulong original nga karne. Sa atong pinulungang Binisaya, karne. Unsa may tubo sa karne kung dili nimo asinan, dili nimo hatag preservative. Naunsa man, madugta, mabaho, see, madaot. Now, a believer who is carnal, ang carnal dinhi, ang pasabot, ang iyang kahisimang na gikan sa plano sa Dios. Wala na siya masubay sa plano sa Dios. Kay nagabuhat siya og klase-klaseng mga sala sa atong gisgutan ganiha. Sins of the mind, sins of the tongue, overt sins. So, sa panahon nga kung sa ka magtutuo, di ay makabuhat og sa, mahigawa siya sa plano sa Dios. Mahigawa siya sa fellowship sphere sa Dios. So, sama sa usa ka prodigal son, nahigawa siya, kinahanglan pantunon ka na sa Dios. A believer who becomes carnal because of sinning cannot enjoy anything that he has because he is not happy. Bantayan gyud nato kini sa panahon nga kita makasa ug di nato kana ikumpisal. Nahisimang natasama sa prodigal son ug kinahanglan ta pantunon sa Dios. Anak mangguta sa Dios. Gumikan sa atong pagdawat kang Ginoong Jesucristo, nahimutang anak sa Dios. The Creator of heaven and earth is our Father. Now, as His child,
nga nahisimang iya kitang pantunon. Doon na po'y tulo ka bahin stages sa pagpanton sa Dios. Unang bahin, una pa nimong pagkasa, mutuktok ang Dios. Knocking stage. Balik anak, balik sa akong plano. Apan kung dili nimo ka na, dili ka mo sanong, dili ka mo tuo, dili ka magpa-badlong sa Dios, muadto na ka na mahog, na ka na si ikaduha nga bahin sa pagpanton kanimo nga mao ang intensive na mas pagkabugat-bugat na. Kaya di man ka mutuo, wa magkapagtagad sa iyang pahinumdum kanimo. Balik, apan wa mangyud ka manumbaling. So, intensive. Mabugat-bugat na. O, kung dili pagyug ka mo patuo, pag kumpisal sa imong mga saang na buhat, nagkaanam na noong kadaghan imong mga saa, then, wanay mahimo ang Diyos mo, adto ka na, mahog ka na sa maximum stage nga iya ka na lang kuhaon, kay wa ka na ikapuslanan sa imong pagkinabuhi ni ining kalibutan na. Wa ka na ipos alang kaniya. Busa, kuhaon ka, inganan ka na in English, so, sin unto death. Ato kining tukion as we go along, kahit taas-taas ka na nga doktrina. So, a believer who is carnal, naisimang na siya, cannot enjoy anything. He's trying to build his happiness on the wrong things in life. Padayon siya o base sa iyang mga desisyon o sa mga butang nga sayo nga mga dautan. Now, he is looking for purpose. He is looking for peace. He is looking for gold. Sabi, he is looking for productivity. He is looking for happiness. He is looking for stability in life. Kaligunan sa kinabuhi. He is looking on all the wrong places for the happiness and the purpose and the fulfillment in life. Dili siya kita nini. Kaya nga no, ang iyang mga desisyon sayop naman lagi. So, siya mahimo na karon nga alaot miserably. And it's never found in carnality. Ang imong pagpangitag o pagpangandoy o kalipay, kalinaw, kanang productivity katong atong gisgutan, di nimo makita kini. Di nimo kanang maalinggatan diha sa imong pagkakarnal. Dili. Because a carnal believer, bantay, ang usa ka karnal nga magtotoo is spiritually blind na. Spiritually blind. He is out of fellowship na manggod siya sa Dios. Gawas na siya sa pakigambitay sa Dios. Sama usab sa usa ka dili magtotoo. Same with the unbeliever. Ang unang gikinahanglan o prerequisite sa usa ka dili magtotoo mao ang iyang pagpakatao pag-usab. And that's a byproduct of faith in Christ. Resulta ka na sa imong pagtuo kang Ginoong Kristo, being born again into the family of God. Mao kana ang Yahweh sa tanan. And the second prerequisite is the function of the faith rest life. Pagtuo nga nagadala og pagpahuway nga panginabuhi. So, therefore, ang Yahweh, the key therefore is to have the right value system. Now, if as a nation, we have the value system in this country that we had, which our founding fathers had, karon, we have a very different nation. What a slap in the face to the people of this country. For example, that we have such a widespread basis of criminal activity in this country. Grabe na. And who is responsible for this? Kinsa man ang mabasol nini? Ang tubag? The failure of the Christian church. Pagkapakyas sa
pagtuman sa function sa simbahan. And the failure of the Christian church can be laid at the doorstep of the leadership in the Christian church. And who is that? Mga pastor. Pastors who have failed to study and teach the Word of God. Kadaghan kayo nga mga pastor karon nga walay pagtagad sa pagtuon sa pulong sa Dios. Pakya sila sa ilang katungdanan ngadto sa Dios. So mao kini ang ma-blame o mapasol. They failed to study and teach the Word of God. And mao kana nga dili usab sila maka-execute their ministry as it is defined and described by God in His Word. And that has to do primarily with the study and teaching of the Word of God. Kaya ang number one yun, nga katungdanan sa usa ka pastor magtutudlo is to study and teach. Study and teach. Study and teach. Balik-balik on a daily basis. In fact, dili kay daily basis. Moment by moment nila nga pag-aplikar sa pulong sa Dios nga na ilang gipangtunan. So, ever learning, never able to come to a knowledge of the truth. Well, you may think people can learn without getting truth. Get this. The very objective of education is to find truth. Whether you are studying chemistry, physics, or biology, or astronomy, or oceanography, or geography, or Greek, or Latin, or theology, or English grammar. We have gone a long way downhill in this country, away from the Word of God. That, I think, is not news to many of you. But what a slap in the face that we have the problems in our country. Ang mga suliran ni ining nasod that we have. Because ultimately, regardless of whether they are social problems, marital problems, economic problems, or criminal justice problems, political problems, military problems, they go back to the spiritual life. Bantayin na. They go back to the theology of the country. You see, individuals rise and fall because of their attitude toward the Lord Jesus Christ, their attitude toward the Word of God, and their attitude toward the nation of Israel. We are living right now with the use of the internet, World Wide Web, all this. Virtually instantaneous communication is a major contributor to the spread of religion. Ang pagsabwag sa relihiyon, the spread of religion, the spread of lawlessness, the spread of criminal behavior throughout this country and throughout the world. And talking about religion, we have to be reminded that religion is so deceptive, and it is Satan who is the master of it. He is a master imitator, a master in substitution. So mao nang bantay, gikinahanglan ang imong discernment. How do you reach the stage of discernment? Pagtuon sa pulong sa Dios. Paggamit sa pulong sa Dios. So, success usa kini kapangandoy sa tao. We want success. Success in economic aspect, success in our profession, sa atong mga trabaho, success in anything in life. So, we look at the Word of God. Unsay gisulti sa Dios sa iyong pulong nga ikaw tagamtam niini, maimo kini, mapahimuslan nimo kini. So, success in life is simple and easy kung imo gyung susihon.
That is, if somebody wants the truth. Success in life is a bumpy road, resistant and impossible for somebody who doesn't want the truth. O man, daghan kayo karon nga way gana sa pagtuon sa kamatuoran. It's easy for an unbeliever sa kadi magtuto to find eternal relationship with God through faith alone in Christ alone, if he wants it. But it can go on 359 the other degrees of the compass to mass on confusion in life. Success for the believer in Jesus Christ is simple if the believer wants it. All he has to do is want the truth of the Word of God. Mao kana ang atong burden niining ministry nga ato karon nga gibarugan. Now, buot kita nga magkinabuhi og usa ka dynamic life, spiritual life. Now, unsa ang definition sa the Christian way of life? The Christian way of life, paminaw. The Christian way of life is a supernatural way of life. And as such, it requires a supernatural way of execution. Kini nga itong gibuhat is part of that supernatural way of execution. Kaya kita nagsubay lang sa mando sa Diyos. Pagtuon siyang pulong, assimilate the Word of God, pagtuon nini, paggamit nini. Pagtuon, pagtuo, paggamit sa atong kinabuhi. Now, here are some of the descriptions of the dynamic spiritual life. The church age, by the way, kini nga itong panahon karon is called the church age. Kini nagasugod niya itong panahon nga mikunsad ang Espiritu Santo during the Pentecost. O natao ang simbahan, the church age. O ikaw nga nahisakop na nini, you are part. You are a church age believer. Okay? Now, the descriptions of the dynamic spiritual life. The church age believer, ikaw, ang iyang pagka magtutuo nining panahon na is unique, talagsaon, sophisticated, fantastic spiritual life ug kini matud pa sa Grigo nga pulong eusebia. Ang buot pasabot kung ay mong in Englisyon kini godliness. Eusebia, godliness, ana ka sud sa plano sa Dios tungod sa imong pagpapuno sa Espiritu Santo. Wala kay mga sala, you are free from any mental, lingual or overt sins. So ang description nimo sa pulong sa Dios, you are as good as God is good. Nawa ko mag-ingon nga you are as God is good. Lahi ka na. I said, you are as good as God is good, kaya ana kanang giingon nato, eusebia kanimo, pagka-godliness, pagka-godly. So, mo kanang una, ang description sa imong pagka-magtotoo. Ikaduha, you are part of God's protocol plan. Protocol. Ano sa may pasabot sa protocol? Na ay subayo nimo nga lagda, na ay lagda ang Diyos. Pinagi siyang mga pulong ug ato kining makatunan kung kita magatuon siyang pulong. Protocol plan niining church age nga panahon. Kay ato naman kanunay at dinhi nga kining maong protocol plan of God hubad kini nga a right thing done in a wrong way is wrong. A wrong thing done in a right way is wrong. A wrong thing done in a wrong way, labaw na wrong. Only a right thing done in the right way is right. Mao kana ang description sa plano sa Dios. Gawas pa niya na ang ikaupat nga description niining dynamic spiritual life nga eusebia, mao nga kini ang pleroma stage. Pleroma stage nga naa ka sa pagka puno ka sa pulong sa Dios o puno ka sa mga
espirituhanon, spiritual assets diya kanimo nga imong gitunan. O anaa ka na, nakatungtong ka na diha sa pleroma stage, o sunod niya na, ang ikalima mo ang capacity stage. Ang bahin o ang nga naa ka na'y katakos. Katakos sa pagkinabuhi. Kinabuhi bang haruhay? Kinabuhi bang mapait? You are able to handle that because you have the capacity. O kining maong dynamic spiritual life is kung bahin na sa mga suliran, it is a problem anticipator, problem identifier, problem preventor, problem solver. Identifier, makaalinggat ka nga naay suliran nga nagpaingon. Unya anticipate, maunhan nimo. Una pa mo abot ka ng maong suliran. Ug ang ikatulo, preventor, pagpugong sa maong suliran. Ug ang ikaupat, maong pagsulbad sa maong suliran. Kini grasya. Ayaw kalimot. Grasya buhat sa Dios nga gitudlo niya kanato. He is teaching all of this so we will become as believers winners in life. So mao kani ang mga punto nga akong gida kanimo nga gikinahanglan nga kita magatuon sa pulong sa Dios. O sa imo ng padayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, pagsibog sa unahan, timan ni gayod kining mando sa Dios diha sa Santiago 1:22, James 1:22, which says, "Be ye doers of the word, not only hearers, because you are just deceiving yourselves kung you are only hearers." Imo lang gilingla, imong kaugalingon kung igo rakas pagpaminaw, why paggamit, pagbuhat, subay niya ng maong kamatuoran. So, a believer has two choices to make. Ana siya kapilian. He wants to be a winner or to be a loser. Either to deserve blessings or cursings. Now, na mga bersikulo diha. If you want to be cursed, matunglohon ka, ang mudangat sa mong kinabuhi pagtunglo na diha sa Deuteronomy 28:15-68 gilatid diha, o Leviticus 26:14-46. Apan kung buot ka mga panalangin, you deserve blessings because you are now spiritually mature. And nausap ka na sa Deuteronomy 28:1-14 o Leviticus 26:3-13. So, ang pulong sa Dios di ay Bible doctrine, mao kanay laingan sa pulong sa Dios. Bible doctrine nga gi-metabolize. Ang buot pasabot sa metabolize, galing na nadiha sa imong galaman. Mao man kanay imong gituhuan, imong gibarugan, ug imo nagyu ka ng kuptan, barugan na kana nimo. Bible doctrine metabolized is every believer's standard in life. Mao kana ang iyang sumbanan sa iyang kinabuhi. Sukdanan ug sumbanan sa iyang kinabuhi. Kung wa ka na, without it, life would tend to become monotonous, laay, boring, and a drudgery and dull. Why? Because kanang maong magtotoo cannot function the Christian way of life, which is the only fantastic kind of life. Hence, the principle emerges regarding this: life is fabulous with doctrine, but miserable without it. Hence, mao kana ang tudlo kanato sa doktrina. So let us remember that when we believers make decisions in life, kung mohimo na kitang desisyon without metabolized Bible doctrine,
those decisions would apparently be wrong and bad. Di man na. Importante kaya ka na. So we believers have conscience. Now, kining pulong nga conscience is taken from the Latin word cum ug scientia. Cum, with, scientia, kay balo. This is a believer's norms and standards. You see, conscience, ang konsensya, bahin kini sa itong kalak, is a human faculty which enables man to distinguish right from wrong. So that as we grow in God's Word through spiritual momentum, we eventually reach the stage of spiritual adulthood. Ang atong espirituanong hamtong na pagka ang adult mura og bayong-bayong ang adult. So thus that's the stage called in Greek as doxa ho theo. Doxa ho theo, maximum glorification of God. We should remember atong hinumduman that whatever rules dominate our mind is the one that motivates us in life. In other words, whatever is our number one priority in life is what rules our life, di ba? Mo kanina magadumala sa itong kinabuhi. The principle, what our priority in life is what runs our life. Di ba? Nato ka ng mga prinsipyo. And what runs our life determines the result of any decision we make in life. So, if Bible doctrine is our first priority in life, whatever decision we make is apparently good, right decision. Would you not be happy with that? Dili ka ba malipay niya na? So if you make Bible doctrine your number one priority in life, you become a good decision maker. Did you get that point? You will be a good decision maker once you make Bible doctrine as your number one priority in life. You become a winner in life. Would you not be happy with that? Nga ikaw sa mananaog. But again, it's a matter of choice. Diba? Ana kagyapon kay kapilian. If we continue growing in God's Word through spiritual momentum, eventually we are going to attain the stage of spiritual adulthood. Thus, kita makahimaya na sa Diyos. Ato na siyang himayaon o sa atong paghimaya kaniya. Kita kalifikado na mudawat sa iyang mga panalangin. So, mao kini mga punto nga atong gituki karong hapuna. Nga gikinahanglan nato ang pagsilsil niini. Dili lang kakutob sa atong pagpaminaw. Timan-an nato nga si Ginoong Jesucristo miadto sa krus aron sa pagtanyag kanato niya ng kaluwasan nga maoy magakalifikar nato nagahatag katakos sa pagkinabuhi uban sa Dios dito sa langit hangtod sa wala nay katapusan sa tumang kalipay. Hangtod. Just imagine kining pulong hangtod wa nay pagkatapos. Si Ginoong Jesucristo mao ang atong manluluwas o anaara kanimo sa pagdawat niya na o pagsalikway. Dinhi una kita kutob sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, idapit ka sa pagpadayon sa pagsalmot sa atong spiritual momentum, pinagis paghisgod, pagtuki sa pulong sa Dios. The scripture declares, God in this manner loved the world, that He gave His only born Son, that anyone believing in Him may not perish, but have everlasting life. For God sent not His Son into the world to condemn the world, but that the world through Him might be saved. He that believeth on Him is not condemned, but he that believeth not is condemned already, because he hath not believed
in the name of the only begotten Son of God. Jesus Christ went to the cross. He died for the sins of the human race. He removed the barrier between man and God so that man can step across into eternal life by trusting in Christ as Savior. And therefore, as you sit here while listening to our Bible study with your eyes closed, to assure you of privacy, you have the option right now of making the greatest decision of life, the decision that brings you everlasting life, deliverance from the wrath of God to come, the lake of fire, becoming a member of the royal family of God, having righteousness imputed to you permanently, and that is the decision to trust in Christ as your Savior, to believe that He died on the cross for your sins. That's the only thing that you have to do to get eternal life. That's the only thing. You cannot do anything else. In response to the question, "Sirs, what must I do to be saved?" the answer came back, "Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." The way to eternal life is faith in Christ. Therefore, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Let us pray. Father, we are indeed grateful for the privilege of studying your word so briefly. We ask that you will open our hearts to these things, increase our perception, our comprehension of them. For we ask it in Christ's name. Amen.